Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. Rene Obra ug Attorney Ilin Bathang. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Boboy, 59 anyos, taga Argao, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong iyaan nga usa ka dagang guwang. Diin ako'y nag-atiman hangtod nga namatay siya. Aron inyo hisabtan, sugdon ko sa dihang batanon pa ko og buhi pa sab si Tiya Nili. Ingon niini ang mga panghitabo. Duwas tag basket bay. Buboy. Pasar ko bay. Di sa ko. Kay basig pangitaon kong tiya. Saram karon oy. Sukad lang nga naa na ka nagpuyo silang tiya ni mo no. Di naman ka magkakuyog sa grupo. Na, pasensya na gid kaayo ninyo ha. Maski kinahanglan kong tiya ni Ligod, labi na kay maglisod na siya sa paglakaw ron. Ako may magatiman niya. Ug siya nagpa-eskwela nako. Dili ko gusto nga masuko siya nako. Mao nga mopauli ko sa iyo. Ay, nasige oy. Mao man ka. Sige, kami lang sa. Ah, sige bay. Nya adto nako. Una lang ko ninyo. Tiya, Oh, ni ana di ay kadong, Boboy. Diara ko sa akong rocking chair. Paamin ako, tiya. Amin ko, tiya. Aloy-an ka sa Diyos, Boboy. Kumusta ang eskwela? Okay naman, tiya. Hapit na gyud ka mong graduate sa high school. Ug nalipay ko nga wa ko nimo pakyasa nga magtarong ka gyud sa imong pagtuon. Samtang buhi pa ko dong. Ha, kung makaabot pa ko inig college nimo, mas maayo. Ati man na lang gyud ang mga ginagmayng tanom nato diha sa akong yuta ha. Makatabang na sa imong pag-eskwela. O, tiya. Nala, sige na, pag-ilis na. Aron makadigamo ka na alang sa atong panihapon. O, sige, tiya. Kay magtuon pasab ko. Ako na lang, Buboy, kay nagtuon ka pa baya diha. Ako na lang, tiya. Maglisod ka na ba sa paglakaw? Pumanaman sab ko sa akong gitunan, tiya. Okay ra? Unsay ato? Hello, ka Buboy. Oh, uy. Go, Perlita. Ikaw man din eh. Naas tiya. Nagluya man ka siya. Ha? Wa man siya magluya. Maglisod na lang sa paglakaw. Ay, mao ba? Ah, lisod na gyud ay na si tiya no. Maong ni ako. Kinsa na, boy? Si Gaw Perlita, tiya. May tuyo nimo. Unsa? Mao na tiya. Kay nagluya naman gyud ka. Mas mayo pa og ibaligya na lang gyud na nimong imong yuta. Aron matarong na mo og bahin ba? Aw, namong tanan nimong pag-umangkon. Uy, batasan. Buhi pa gani ko. Naghuna-huna ka na ni Ana. Wa man gani maghuna-huna ni Ana si Buboy nga mao'y nag-atiman ako. Dili ko ibaligya ang akong yuta bisan kanusa. Recorded by X Thunder Gaming. Wa na ko kahuman og eskwela kay nagsakit-sakit naman ang akong iyaan. Ako na nag-atiman niya. Og napun-an pa gyud ang atimanunon og pakanunon nako. Kay mitipon sa buong puyo namo ang igsuon ni tiya nga may edad na pod og may mga palitunon nga maintenance nga tambal. Duha na silang akong giatiman og gibuhi. Og ang abot sa akong mga pananom ang akong gipadoktor o gipalit sa mga tambal nilang duha ni tiya. Apan, wa gyud magdugay si tiya. Mipanaw gyud ang akong tiya sa laing kalibutan. Og naglisod pa ko sa paghipo sa iyang patayng lawas. Og unya, Ha? Ipirinda ko lang una nimo ang yuta ni tiya gaw. Aron nga may kahipos ko niya. Aron sa baga matagan nato si tiya og maayong haya og paglubong. Unsa man? Magsige ba ni si tiya og buhis na yuta ah? Oo, gaw eh. Ako manggani ang tigbuhis sa ana. Ako'y suguon ni tiya gikan sa abot sa ako mga pananom. Diyang na nagkasakit-sakit na si tiya. Ako nalay mutultol sa pagbuhis ini. Oo, ngayon. Ya, pilam si prindar mo sa yuta ni tiya? Unsa? Giprinda nimo ang yuta ni tiya? Oh, aron mahipos siyang tarong. Uy, baya nimo uy. Buot-buot baya ka sa. Parehas ra baya ta nga pag-umangkon ni tiya ha? Wa man lang ka mo konsulta namo. Unsa day problema ko naprinda ko ang yuta ni tiya? Nga wa man ana ko unsa ang kwarta. Gigasto ko man ni sa paghaya ni tiya ug sa iyang pagpalubong. Daghan bayang bayaranan usa siya malubong. Sa simbahan ug sa sementeryo. Ug ang gasto pagid matag adlaw ug gabi sa iyang paghaya. Unsa din ah? Kinsa may magiprindahan? Lukat pa gyud na ha. Bahinunon pa baya na nato ng yutaan ni tiya. Ha? Uy, baby boy! Kumusta? Niya bay. Naning kayo. Kay may usa pa ka tigwa nga gibuhi. Ah, di ba wa naman si tiya nimo, di ba? Taod-taod man tong namatay. Oo, mga 3 ka tuig na. Pero naa pa man ang iyang igsuon. Akong tiyo. Naa pa nako. Butan na nimo sa. Murag na niguwang na lang kag atiman og mga tiguwang bay. Pero hayahay kay kaan na oy. Kay ikaw unya yung manununod anang mga kabilin og yuta sa mga tiguwang. Gubot sa kay bayoy. Kay mga doon ako'y mga igagaw nga pirmi lang magsamok na ako. Nga bahinon kuno namo ang yuta sa akong iyaan. Uy, naunsa? Wa sila makonsensya, no? Nga mga ayos lagbahin nga wa man sila makatiman sa mga tiguang. Bay, ikaw ra jud ang angay nga manununod anang yuta, ah. Ug kagtangan sa iyaan nimo nga dagang guwang bay. Kay ikaw bi nagatiman adto hangtod nga namatay. Ambot lagi eh. Unsay dagan na ng yuta ah. Wa magikigikuptan nga papili sa gikan ni tiya nga ako'y manununod. Uy! Wa di ka nagpabuhat daan ni tiya nimo ana bay samtang buhi pa siya. Sus bay. Lisod tuod na nimong maangkong yuta bay. Ha? Hangtod karon, ako'y nagbuhis aning yuta sa akong iyaan nga namatay na. Ug hangtod karon, samukon pagyapon ko sa akong ubang igagaw kay bahinon lagi kuno namo ning yutaan namong tanan. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana: Kining yuta sa akong iyaan nga dagang guwang, akong giprinda, akong gigasto sa pagkamatay niya. Kung malukat ko ni, pwede ba na akong ibalhin sa akong pangan ang titulo kay ako man ang nagbuhis ini sukad pa kaniadto hangtod karon? Ikaduhang pangutana: Dagang guwang tong akong iyaan ug ako na'y nag-atiman adto sukad sa batanon pa ko hangtod nga nagkasakit na siya ug ako na siya nagpahiluna nga malubong siya. May katungod ba ko sa iyang yuta nga manunod bisan wa ko'y kasulatan kay ako man siya'y nagtikad ini sukad pa kaniadto sa buhi pa ang akong iyaan? Ikatulong pangutana: May igagaw ko nga magsigi og samok nga ipabaligya ang yuta sa akong iyaan kay among bahinon. May katungod ba sila nga mangayo nga wa man gani siya makaatiman sa akong iyaan sa buhi pa? O wa makatampo bisan piso sa pagkasakit niini? Ikaupat og katapusan: Unsa nga klase sa papilis ang akong ipakita para pagmatuod aron dili nila hilabtan o mabaligya ang yuta sa akong iyaan nga maoy source namo sa among panginabuhian? Kay di apin tayo igsuon sa akong iyaan nga dakong buhi, nga akong gibuhi. Unsa may akong buhaton ug kinsa man ang akong duulon bahin ini? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kining akong suliran, Buboy. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay na mo pagdugay, ipadala ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man, mga suking tigpaminaw? And kumusta pod ang mga avid likers ug listeners nato? Kumpleto halang gyud ang mga detalye ha kung mupadamos inyuhang mga suwat ug mga suliran diri namo. Yes. Yes, ug kinsa may ato ang mga i-greet karon ug mga Yeah, ang atong magtatampo ko na adlaw, attorney, si Buboy, 59 years old. Cebu, 59 years old, taga Argao, no? Cebu, no? So, musta na ba yung mga "You are never too old to set a new goal or to dream a new dream" kuno, attorney. Tinuod yun. No? So, life race is lifetime, no? So, kumusta naman di ay ang mga taga Kapyuan, Argao, Cebu? Mga Basilisco family, Susana, Roger, Russell ug si James Rose ug Kambarihan, si Baby ug si Junjun. The same is true to mga taga Gaas. Salamat day kayo ninyo, Engineer Sinay, diya sa Gaas Balamban, no? Asa naman tong akong listahan? Basta kay si Ma'am Willie, Engineer Willie Gaas ug si Ma'am. Salamat kayo sa iyong pag-ababi sa mong grupo, pag na mo diya sa Alejandria, no? Gaas. Ang mga guard na to diya sa DOHTRC Argao, mayong pagpaminaw, si Wagas Brin, Marson Audrey, Luberas, Jeffrey ug si Tampos Elizalde atong mga guard diya sa DOHTRC Argao. Alright. So, ang mga pangutana ni Buboy, Doc. Mga pangutana ni Buboy nga taga Argao, Cebu, sumasa nabati na to ganina sa drama, naprinda ko ning yuta sa akong iyaan nga dalagang guwang kay akong gigasto pagkamatay niya. Kung malukat ko ni, pwede ba nako ipabalhin sa akong pangalan ang titulo kay ako man ang nagbuhis ini sukad pa kaniadto hangtod karon? Iyang iyaan na to ni. Lisod, no? Unsa ka? Ang pagpabalhin manggod, the only way para mabalhin na ang titulo, ang yuta ngadto nimo is kung ihatag sa imuhang iyaan nga dagang guwang kana kung walay laing mopalag or og iyahang gibaligya og imong gipalit. Wa man na nag-ingon nga kay abi ikay nagbuhis ana naa na kay katungod or nahimo na kang tag-iya. Ang akong pangutana, naa day nagsugo nimo nga ikay mobuhis ana or unsa may puy kasabutan ninyo? Ikay nagbuhis ana kay nakapahimos man pug ka kay niprinda man pug ka sa yuta. 'Di ba? So kana in that way murang na offset ra pud ang imuhang pagprinda kay naka-benefit man ka sa imuhang pagbayad pud sa buhis anang yuta. Unya dili siya makiangayon, di pud siya makatarunganon kung dili mo uyon, dili mo sugot nga klaro gyud ha, voluntarily, unya nakasabot sad siya sa legal consequences sa pagpabalhin anang pangan sa imong titulo sa yuta, no? Kay the only way mabalhin na is kung i-donate sa imong tiya nimo or imuhang paliton, deed of donation or deed of sale. Ang mopirma ana og inotaryo na imong tiya, dili ikaw. Ang makabuot ana imong tiya kay kanang iya man ang yuta, di ba? Sunod nga pangutana. Dalagang guwang tong akong iyaan ug ako nay nagatiman adto sukad sa batanon pa ko hangtod sa pagka sakit niya ug ako na say nagpahiluna nga malubong siya. May katungod ba ko sa iyang yuta nga manunod bisan wala ko'y kasulatan kay ako man say nagtikad ini sukad pa kaniadto sa buhi pa ang akong iyaan? Wa ba kay mga anak ni iyang ano? Dalagang guwang may giingon, Dok. Ah, dalagang. So wa gyud siya love child, no, something like that. Unya, dili manggod na ingon mo lagi na even if kita pay ning atiman, even if kita pay ning bayad sa buhis, pwede man ka magpa refund in the event, no, nga magbinahinay na mo nga magpabayad ka sa imuhang nabayran dito sa pagbuhis. I-deduct. Pero para pag-ingon nga ikaw may mas nakakuha og dako nga katungod sa mga katigayunan, sorry gyud, Noy Boboy ha, pero sayop gyud na nga paglantaw og paghuna-huna kay ang balaod, ang pagtratar nato sa kinsay naay katungod nga manunod og ang basihan sa pagbinahinay, dili man kung kinsay suod, dili man kung kinsay nigam og ni atiman. Ang basihan ra man gyud sa balaod, no, kung para naa kay katungod nga makabahin og makasunod, makabanos sa katigayunan sa namatay na is kung kadugo ka, no, kung nanunod ka, you are a legitimate heir sa nanunod, mao ra gyud nay basihan nato, dili man na ingon ana kana siya. Of course, no, morally, kung on the side magkasinabot mo sa imuhang mga igagaw kay dagang guwang man ni siya, kamo man manunod, no, nya mo recognize pud sila sa imuhang pag-atiman, pagpangga, pagbayad sa buhis, aw nara pud na sa inyo ha, inig bahin-bahin ninyo, inig execute ninyo sa kanang extrajudicial settlement of estate nga moingon sila nga, "Uy kuya, kanang kay kibaw man mi nga ikaw gyud nigam, mas dako lang imuhang bahin, isip pagbayad na lang pud na namo nimo sa imuhang kanang pagpangga o pagbayad sa buhis ni tiya ana." Pero ug wa gyud tay mahimo, dawat limpyo gyud ning uban, okay? Okay. Sunod nga pangutana. May igagaw ko nga nagsigi og samok nga ipabaligya ang yuta sa akong iyaan kay among bahinon. May katungod ba silang mangayo nga wala man gani siya magatiman sa akong iyaan sa buhi pa ug wala makatampo bisan piso pagkasakit ini? Kana siyang pagbaligyaan na is a decision ninyong tanan, no, kay kamo man gyud tanan ang mag-decide ana niya. Kung dili mo magkasinabot, aw di gyud na mabaligya ang yuta, no, kay di man na pwede nga dili mo mag-uyon tanan unless ang ilaharang bahin ang ilahara pong ibaligya, no, o kana dili ra gyud na kay para wala lang gyud samo kay mahog na manggod nga inig kamatay sa tao, pagpanaw sa inyong tiya, ang nahog nga nahimo nagyong eredero is kamo na mangyud tanan. So dili gyud to nimo ma baligya nga ikaw-ikaw lang or mapabalhin on your own just because ikaw mo'y nag atiman or just because sila ganahan silang ibaligya kwartahon nila. Magsabot gyud mong tanan. Okay. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Unsa may klase sa papilis ang akong ipakita para magpamatuod aron dili na nila hilabtan o mabaligya ang yuta sa akong iyaan nga maoy source namo sa among panginabuhian? Kay niya pa intaway igsuon sa akong iyaan nga akong gibuhi. Unsa may akong buhaton ug kinsa man ang akong duulon bahin ani? Naa pa igsuon eh, no? So mas dako og right ning igsuon sa iyang iyaan. Unsa man kay Naa kuan na, sila attorney? Ang iyang katungod is one share, unya silang mga pag-umangkon, kung nipanaw na ang ilahang mga amahan ug inahan nga igsuon ni tiya, naa sila katungod mubahin representing one share sa ilahang ginikanan. Ah, ana din Oh, ano. so naa pa gyud na mo na ang ato ang kuan. So dili gyud pod pwede nga ilaho na tanan, di man gyud pod na mabaligya didto. Pwede kang musuwat didto sa Register of Deeds ug sa assessor nga namatay nang inyong tiya nya wa pa mo nahuman og bahin-bahin ana, ha? Anaon na lang yun na. Okay, so now takasabot ka sa speaker ni Attorney Eileen Buboy, no? Mm. Ah. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center. Radio mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat ug og maayong adlaw.